So mao to pre. Up 300 na dagan sa Starex pre. Ang dila sa kabaw pre. Maluoy naman to akong isa kauyuan. Asa pahinayan lang tani. Up anak ko. Ayaw biluy na. Digan niya. Dili ba niya kay ang dila sa kabaw niya alagay niya. Ya. Ligaw man kay taron pre. Mag-istoryahan na ita about atong mga kaagi sa unang-unang panahon. Sige pre. Katong si Papa ug akong uyuan ba. Ano naman day magpapaw ang imo yan pre. Basta kay kaning bansalan, naman yung tas bansalan ron dire makita nimo na ato dire sa Daludol ras palengke. Bansakan area man gini dire. Oh. Kaning bansalan sa na pre, mihingaw kay ni pre. Tinuod ja pre? Ay perting mingawa jud ni. Ya akong papa nagbasak diha sa may dulo. Dulo? Oh, diya nagbasak siya diha sa dulo. Pag man pre, katuyang kabaw pre, perting kusganang kabawa pre. Ay, ulog doog, mubira og bisan pag 1,000 kilo ang biraon, madaog niya. Kuyawa ba? Ay, makakatawa ka kung di ka mo tuo lagi. Pagka isa ka bulan pre, nanawag akong isa ka uyuan sa Davao. Naman po may basak dito, 20 hectares pre. Ay, perting nakuha pre niya. Oto pre, nanawag akong uyuan nga magpa-rescue. Kato laging kabaw diri kay kusgan makayo, ipadalag Davao. Kay wa may mubad atong 20. Kuyawang kabawa pre no, idalag Davao. Perting kabawa lagi. Magkakatawa ka ba? Ay, magkatawa lagi ka pre. Moto pre. Kung di ka katawa pre no, katawa ra ka. Moto. Sayo kaya kong papa pre. Papa uyuan. Baklay niya gikan dulo pre. Kuyawa sa imong kabaw pre. Ay, moto gi dala gi sayo kay siya di gikan sa dulo pre. No. Pagaw man baklay na siya padug Davao. Sa kadlaw di man pwede isakay ng kabaw. Alang mo nang isakay platihan pod. Ang baklay. Hindi man pwede alang ipasakay ni mo na imong platihan. Baklay siya dito pre. Padug Davao. Ya na siya sinawilan. So sawa siya kabalo ang akong isa ka uyuan mo adto man pud Davao. Pero akong uyuan magsakyanan siya naman sa sariling sakyanan. Moto pre. Pilaray dagan sa istorya. Anak kong uyuan dito sa sinawilan ka ng eskwelahan dia baka nang dia eskwelahan dia pagay ko sa una ni graduate pre. Ya bandang alas 5 guro pre betting. Buyod ako uyuan sa kabaw pre. Nang guyod pre. Ya, nangarsada sila pre kaning highway. Dire sa highway pre. Okay, mingaw man din sa una pre no. Gagmay pa man kay sakyanan sa na. Buyod ako uyuan sa kabaw na, buyod ako uyuan. Moto pre. Abot dito sa sitayo. Napsan sa akong uyuan, nag-Starex man akong uyuan pre. Starex? Oh, Naba Starex sa una pre? Naana. Naana dayo. Starex man. Moto pre. Gihunungan sa akong uyuan. Nuod ka pre? Oh, akong isa ka uyuan, gihunungan po sa akong isa ka uyuan. Moto pre. Anak ko uyuan. Pre. Sakay na lang dire. Anak ko isa ka uyuan. Dili pwede pre kay daamo ko'y kabaw. Uy, unsaon man puning kabawan ni pre. Alangan na sulod di si mong sakyan. Boom ka. Moto. Anak ko isa ka uyuan nga. Ihikot lang nga sa luyo pre. Musulod ra lagi na. naday pisit dala. Gigoy man to. At gihikot dito sa luyo. Anak na kong uyuan. Ikaw pre, mo kay mo desisyon. Pila ra istorya gihikot. Pag abot dito sa kanay diri na dapit sa Capitol sa Ligos. Kay ila man yung gikot gipaguyod. Ang dagan sa Starex kabalo ka pre. 50 ra dagan sa Starex. 50 ra. Unya ka ba? Akabaw. Tanaw nila sa luyo. 50 po dagan. 50 po dagan sa kabaw pre. Ana akong ayuan nga. Pre, pakusgi gamay pre para dali ra ta maabot. 100 na na. Unya bugat to pre kay nay kabaw man. Bugat. 100 na. 100 ang dagan sa Starex. Unya ang kabaw pre. Pagtanaw nila sa luyo, usog po kayo nakadagang kabaw. 100 po. 100 po dagan. Ay, magkatawa lagi ka ng kabawa pre. Imagine ako 100 ang dagan kabaw pre ba? Pastang kasugag yun. Usog na kayo, 100 po dagan. Anak kong uyuan nga, ay kumpiyansa anak kong kabaw na suyo. Kay anad na, mudaog na, bisan kinsa, pusog, kay na mo trabaho. 150 na ng dagan. Manit na pre? Ang Starex, ipalog 150. Sus, pulbaan ako isang kayuan nga nagdala sa Starex. Kaya basig, luoy kabaw ba? Unya. Pagtanaw dito sa kabaw pa, pagtanaw sa side mirror, perti magkusuga po nakadagas kabaw. 150 po dagan. 150 po dagan sa kabaw pre. Basta kay muto kag sa dili pre. Yan na to akong isa kay kuyuan nga. Ay maayog 200 nimo nang daganan na. 200 pre? Ay maayog 200 nimo nang daganan na. Anak ko isa ka kuyuan nga. Dumoy kay kabaw pre. 200 na 150 na gud niya 200 pa gyud nimo. Maghingal na. Sus,
Pagtanaw nila 200 na idagan pre. Digawas namang dila sa kabaw pre. Digawas naman anak nga. Kanya. Lagi mo kata. Oh, no. Ano na, puso 200 na idagan. Ah, digawas na laging dila pre nagkana no. Anak akong isa ko yun. 250 na na. Oh, 250. Pag 250 pre. Pagtanaw sa luyot. 250 po idagan sa kabaw. Oh. Hindi naman rin makina atong Starex. Ay, makina 500 may makinaan ng Starex. 500 na. Oh, ya 250 na ilang dagan. Kay ganiha ang dila sa kabaw, anak ba? Ha. Pag 250 na dagan pre, taas na kay dila sa kabaw. Pati na taas. Pati na taas lagi sa dila sa kabaw pre. Anak ko yan. Nangurso na ng kabaw. Kung di mo na 300, maapsan yun anak ron. Ako naglilibre. Makauna mo, makauna ang kabaw pre, makauna. Una pa yun ang kabaw ron. Ah, ang Starex pa, builuhan yung payo, builuhan mayo. Full gun? O, gipul yun, builuhan mayo. Ah, magtanaw dito sa kuan pre, nga 300 na dagan sa Starex, kurba na pa yung pre. 300 dagan. Sus, pagtanaw sa luyo, sa side mirror, sa kabaw pre. Sus, ang dila pre. Pati man itong taas ang dila kaniha. Ang dila pre, 300 pre dagan sa kabaw. Pero ang dila pre, ni anak na o. Diri na ba murag paliko na diri. Sos ni anak ko yuan nga. Pre, pahinay lang guro ta pre kay imong kabaw luoy nakaayo ni digwa ng dila. Anak kong Anak mo yan pre. anak tong tagiya sa kabaw akong uyuan isa nga. Pre, mao yun ay delikado yun di mo ni buluhan imong sakyan. Kay kana yang pre kanang murag niliko na diri spigas pre. Mo 400 na signal light na niya mo overtake na. Kanya. Moto man di sen luoy daw kayo luoy. Ana naman kung dila. So mo to pre. 300 na dagan si Starex pre. Ang dila sa kabaw pre. Maluoy naman to akong isa kawiwan. Sa pahinayan lang tani. Anak ko. Ayaw biluy ka. Bukan niya. Diliban na kay ang dila sa kabaw niya. Alagi niya. Wa man jud gyud vertical. Wa man jud gyud builuhan pre. 300 ra man jud kaya to akong uyuan kay maluoy na lagi siya sa kabaw. Kanya pre. Sus pagtanaw sa side mirror, nagtapad naman kabaw pre. Naa naman diri. Overtake ang kabaw pre, naguyod sila pre. Dito gipunit sa bagnutan pre. Moto kay sa dili pre ang Starex. Wala ka ba itong kabaw pre? Giguyod sa kabaw, kabalutan. Ito na lang may kabaw sa kan pre. Bungol kay itong bagay nga pakusgig maayo ng dagana na. Wa gyud naminaw. 300 kay maluoy siya. Ang dapat ato pre, gipagoyan na itong sa kabaw pre.